Mikias 7. Alaot ako, nahisama ako sa taong gigutom nga wala makakaplag og bunga sa kahoy o ubas nga makaon. Kay gipupo naman ang tanang bunga sa ubas o sa kahoyng igera. Wala na'y taong Diyos nun o wala na'y matarong. Ang tanan nagpaabot og higayon sa pagpatay sa iyang isigataw sama sa mga ngayam nga nag-atang sa iyang patyunon. Hanas sila nga bubuhat og dautan, ang ilang mga kadagkuan ug mga maghuhukom mangayog suborno. Ang taong tinamod musulti kanila sa ilang daotang tuyo ug unya magkauyon sila. Ang labing maayo ug matarong kanila sama sa tanom nga tunokon ug walay kapuslanan. Miabot na ang panahon nga kastiguhon sila sa Dios. Sumala sa iyang gipasidaan pinaagi sa ilang mga magbalantay ang mga propeta. Karon nagkaguliyang na sila. Ayaw kamo pagsalig sa inyong silingan o higala. Bantayi ang inyong pagpanulti bisan ngadto sa inyong asawa. Niadto unyang adlawa ang anak nga lalaki mobiay sa iyang amahan, ug ang anak nga babaye makigbatok sa iyang inahan. Ang binalayi makigbatok sa iyang ugangang babaye. Ang mga kaaway sa usa ka tawo nga sakop ra sa iyang banay. Apan alang kanako mosalig ako sa Ginoo. Maghulat ako sa Dios nga maoy moluwas kanako. Mamati kanako ang akong Dios. Kamong akong mga kaaway ayaw paglipay nga kami napildi na ninyo. Kay bisag napukan kami, mubangon kami pag-usab. Bisag anaa kami sa kangit-ngit karon, ang Ginoo maghatag kanamo kahayag. Antuso namo ang kasuko sa Ginoo, kay nakasala man kami kaniya, hangtod nga iya kaming pasayloon. Dadon kami niya ngadto sa kahayag ug luwason kami niya. Unya makakita ang akong mga kaaway, ug maulawan sila pag-ayo. Sila nga nag-ingon, hain naman ang Ginoo nga imong Dios. Makita namo sila nga mabuntog ug tamak-tamakan daw lapok sa kadalanan. Katawhan sa Jerusalem, nagsingabot na ang panahon nga tukuron pag-usab ang inyong mga paril. Niadto unyang panahon na dugangan ang inyong yuta. Ang inyong mga kadugo mamauli gikan sa Assyria, sa mga syudad sa Ehipto, sa suba sa Euphrates o gikan sa lagyong mga dapit. Apan mahimong deserto ang yuta tungod sa kadautan sa katawhan. Ginoo, bantayi ang imong katawhan nga imong gipili, kay nag-inusara sila sa kamingawan, nga gilibutan sa tabunok nga yuta. Pasibsiba sila sa Basan o sa Gilead, sama kaniadto. Ginoo, paghimog milagro alang kanamo, sama sa imong gihimo sa dihang gipagawas mo kami gikan sa Ehipto. Makakita niini ang kanasuran og maulaw sila bisan pa sa ilang pagkagamhanan. Dili sila makasulti o dili makadungog. Mukamang sila sa yuta sama sa bitin o sama sa mga mananap nga nagkamang sa yuta. Gikan sa ilang taguanan manggula sila nga magkurog. Sa ilang kalisang mudangop sila sa Ginoo nga atong Dios. O Ginoo, walay Dios nga sama kanimo nga mopasaylo sa kasalanan sa nahibilin mong katawhan. Dili ka maghambin o kasuko hangtod sa kahangturan kay maluluyon ka man. Maluoy na usab ikaw kanamo. Tunob-tunoban nimo ang among kasalanan, og isalibay ang among mga sala ngadto sa kahiladman sa dagat. Ipakita mo ang imong pagkamatinumanon,
ug gugmang walay paglubad ngadto sa imong katawhan ang mga kaliwat ni Abraham ug ni Jacob. Sumala sa gisaad mo sa among katigulangan sukad pa sa karaang panahon.